Makapasaka ba ikaw og kaso sa imuhang magtiayon nga silingan? Nga labihan kasaba, labihan kabanha, labihan kagubot sa panahon nga mag-away. Labi na gyud og halos matag semana mahitabo na ikaw nga gusto og kalinaw natugaw, ikaw nga maayong pagkahinanok og katog nahigmata kay ang inyong atop na labayan ng kaldero. Makapasaka ba ka og kaso? Ang tubag pwede. Ang kaso under Article 287 sa Revised Penal Code gitawag og unjust vexation. Nganong ingon ani ang kaso nga ipasaka? Kay ikaw na disturbo naman sa imuhang kinabuhi. Ang maayo nimong pagkatug natugaw na. Nahasol na ka sa ilahang away. Naamong na ka sa ilahang away. Ang kaso, unjust vexation. Pero labing maayo, sa di pagka mo pasaka kaso, sutian na nimo imong silingan, basig madapag hangyo. Di gani madag hangyo, barangay. Dili gani madag barangay, adto nagimo paingon sa kurte.